Hi guys! Welcome back to my channel. Si Flora may buhala na ni bago pa ka paliw ko subscribe daan ay ta magsugod. So today guys, kita mo title 50,000 subscribers na ko og dako adto pasalamat ninyong tanan sa mga ning subscribe, sa mga ning suporta since day 1 nga kay baw gadzub ko nga kanang og di pagadzub tingad ninyo. Wa gadzub ko daani karon sa ahang nahimutangan mo nagpasalamat ko ninyo. Sa wadam ha nakaabot kog 50,000 subscribers nga sa una gani malipay na kog na ako'y 10 subscribers kay ning sugod man jud ko suwa bisag say kog upload wa jud ko subscribers sa karon 50,000 murag oh my god murag gahapon gani guys pagkakita na nga ning 50,000 si Jamor kog gibayaw nalipay ko nga nakaluha gad jud ko nakahila ko kay nalipay ko kay bisag ingani simple ra ko daghan pay tawo nga ni suporta na nagpasalamat kog dako tungod sa Ginoo ana ingani ko ug sa mga tawo nga nasang palibot ang pamilya, ang mga friends, ug sa tanan-tanan nga bisag di na kaila nga ni suporta gihapon. Salamat kay tungod ninyo naabot ko ang nahimutangan karon. So daghan kaadtong salamat. So in return naningkamot ko guys nga makapalipay pud ko ninyo bisan sa mga ginagmay ra nga pamaagi. So karon guys tungod kining abot mo ko 50,000 subscribers na ako'y gamay nga ipanghatag sa ating mga viewers sa word nga gamay kay bawo na gud mo guys nga gamay ra pud agateng mahatag kayo pamputay daghan laging mamiso. As you all know kaduha pa ko nakasweldo unja kay bawo man jud mo nga priority na sa ang mga needs na mo kay bawo man jud mo sa imong nga di man jud mi sapian sakto-sakto ra. So bisan og nga nara sakto-sakto ra nagahin jud ko og gamayng kantidad para ang hatag ninyo bisan og gamay ra ni pero kinasing-kasing po nang ihatag ninyo nga unta malipay pud mo bisag di man mo tanan mo madawat na aray taong swerte kay hubuton ra kay saan ta man daghan mo 50,000 gud mo kabuok unja og napal man ko daghan hanjud ang tamong apuron unja di pa man jud magsilbi di pa man jud makaigo. So ahara jang matagaan katurok pong swerte na po yung mga taong swertehon. So katong mga swerte makadawat mo og 500 pesos karon nganing abot kog 50,000 ka subscribers unja guys. Sa pagkakaroon guys, na ining sponsor na tulo pa ni sila katao. Si Lakwat Shaira ng Singapore, ug si Miss Gingging Avinedo nga taga Muarapod, ug si Miss Mirasol Busyo. Mao pa ni sila nadawat na karon nga sponsors. Ang amount nga nanakaroon is 2,100 gikan na si just a sponsor. And na ako na po'y mudugang si Beach Cherry Corn, harap pa rin igagaw nga taga-amo, mudugang ko na 1,000. So naatay 3,100 nga gikan sa mga sponsor. So pila na pa atang matagaan na nagtag 500. So na po'y matagaan. And ako guys, muhatag po ko og 10,000 ang ihatag ninyo guys. Gikan na sa ang sweldo nga ahang gitigom, ahang nang gigahin para ninyo bisang gamay ra ang amount kay bawo man kung gamay ra dyan na kaadyo pero sa kana nga amount nanda po ko 20 ka tawo nga mapasmile. So bisang sa gamay ra nga pamaagi malipay pug ko diyan ka ng 10,000 ah man dyan ang tanang ipalit og bag-ong cellphone diyan nakanana ko asa lamang antoso ni ang cellphone nga dubaon nga magpangpang sa di kadaog sa memory para baka share po ko ninyo sa home blessings bisag ginagmay ra na maora jud pud nay na sobra aw di man dyan na ingag sobra. Ahara dyan ang gigahin para ihatag ninyo kay wa man di sobra kuwang pa dyan dugbet hanahanaan kuwang pero na si dyan gihatag ninyo para ang way o pasalamat bisan og para nahadako na nagmatabang na ng katirara bisag gamay ra na para ninyo kay pamudyo ko na mga dato dani nanaw gamay ra na para ninyo para nahadako na ng kwartaha unja dyan ang tanang gitigom para makapalit og cellphone pero sa lamang unahag hatag ninyo kay ug di pa tingod ninyo di man ko makaabot og 50,000. So nang himasin ra po ko nga makatabang ko anta ma-appreciate po ninyo bisag ginagmay ra na kay baw ko nga daghan po'y taong malipay. So anyway guys sa katong mga ganahan mo appeal sa atong pag-giveaway nara ko'y gamay nga mechanics nga hang ipa-follow ninyo para maka-appeal mo. Okay hang i-explain ninyo karon anja isuwat laman ninyo ilista ninyo kay arong kananay maka-follow mo sa rules kay di mo maka-follow sa rules di man mo ma-appeal sa counting. So maunang inyo ding sundon ag balaod para ma-appeal mo sa iha. Una guys aghang gusto ninyong buhaton is dali ra kaadyo i-like ra gahang Facebook page nga Flora BB. I-like ra na ninyo og i-follow. Like og follow sa hang page nga Flora BB. Anja katong naay mga Instagram kaning follow the Instagram di ni siya yung pugas o katura pong makafollow. Okay ra po di mo makafollow sa Instagram pero katong naay mga Instagram follow ra po ninyo hang Instagram arang ibutang agnganda na ilista ra man ninyo agnan. So katong why mga Instagram okay ra og
Facebook page rag imong i-follow na ha og i-like. So, like and follow my Facebook page, Florami B. Anja, ikaduha, subscribe og bell daning ang YouTube channel nga Florami Buholana. So, mara na importante guys. Una, i-like og i-follow agahang FB page nga Florami B. Anja, katong na Instagram, i-follow po niyo ang Instagram nga Florami Buholana. Anja, ikaduha, subscribe og bell daning ang YouTube channel kay basigwa pa mo naka-subscribe. Anja, mora to, screenshot rato ninyo, anja i-post ninyo sa inyong Facebook account. Make sure nga naka-public kay arong inig-check na kay arong nai-ebidensya nga ning like o follow mo sa FB page, anja ning subscribe og bell pod mo sa YouTube channel. Anja, og naamoy Instagram, i-apply na lang po ninyo follow og Instagram pakapin, ha? Maora na siya guys, inyo na ng screenshot, anja i-post ninyo sa inyong FB page. Share ni ninyo nga video sa inyong FB page, anja itag ang inyong duha ka friends. Anja i-public gihapon kay i-check gihapon na og naaba dito sa inyong wall. Og lastly, i-comment sa ubos. Ano sa to? Og last na ni guys, i-comment ninyo sa ubos daning video sa YouTube nga done. Anja kama ngan sa inyong FB page para ma-add to na gyud yung FB page og naaba tong hanggiingon ganina sa 1, 2 ug 3. Ha? Kanimdam ba mo atang i-recap? Una, like and follow my FB page Florami B. Ikaduha, subscribe og bell icon dani sa YouTube channel. I-screenshot, i-post sa imuhang wall. Naka-public dapat para makakita ko. Ikaw na bahala sa imuhang caption. Mas maadyo butangan nimo hashtag Florami Buholana. Maabot ang ilaman nito hashtag Florami Buholana. I-post sa inyong wall kinahanglan naka-public para makakita ko. Sunod, i-share ni nga video sa imuhang FB and itag ag imong duha ka friends. Duha ka friends para di na mo maglisod. Tag your 2 friends. Butangi gihapon hashtag Florami Buholana. Kay i-public gihapon kay i-check gihapon to na sa imuhang FB page. So, inighuman, mo comment ka daaning video ha, ug done. Kama, ngan sa imuhang Facebook page. Para inig-search na sa imong Facebook page, makita na ag imong mga ebidensya nga ning follow ka sa balaod na to. Okay, klaro ba? Klaro ba ta? And dyan, guys, ang gimove agahang cellphone, kay mo mag-arangit-ngitag ang aping dari. Okay. Lagi ko ring lighting. Paghihapon ko ring light. So, anyway guys, sa di pa rin ko makalimot, kini nga pag-giveaway, kuan ra ni si Ja, para ra ni sa mga naa sa Pilipinas. Kay, maglisod mo kung padagtos lang nasod ja. Kung mga tos lang nasod, gamay ra kaadyo po ng kantidara ng kinintos. So, para ra ni si Ja sa mga namadya daare sa Pilipinas, kining atong paraffol. So, mao to guys, unta, malipay mo daning gamay nga, pagpanghatag, di sa gamay ray mahatagan, nalipay po ko kay, basinday puhon, o mas daghan po grasya ihatag na, mas daghan na po ihang mahatagan. Mas maadyo maning makamaot mo hatag sa, kananay, bisang mga ginagmay ra, kay, arong, mas makamaot mo hatag, og dinagka na. So, atang i-train, atang kaugalingon nga, makamaot mo hatag sa atang isig katawo, kay, mas maadyo maning kita mo hatag, kaysa kita tagaan. Hindi. Daghan jud kaadtong salamat nga ni abot na kog 50,000 subscribers. Tabangi po ko ninyo guys nga ato paning madubli. Mahimo na po ning 100,000 subscribers. Pohon anang pangandaman pohon og mahitabo magalinaw ihatag sa Ginoo na ako na jud siguro kinalipadan nga tao daris kalimutan. Karon gani guys lipay kaadto ko manang as a way of celebrating agahang kwarta nga ipalit ng tanahag cellphone aha na ramang ihatag ninyo magkuan na ramang po kog utro magtigom na lamang kog utro kay mo gana pa ba cellphone pwede pa man pud kananay tawag na antusan na mada pa man pud sa antusan hindi pa pud kaadyo kuan kanang gaba jud kaadyo. So daghan salamat once again. Grabe way kabutang nga naghang kalipay daghan kaadyong salamat. So anyway guys di pa ko makalimot agatong submission taman ra si Ja sa 30 karong buwan na. Karong September 30 ra agatong submission kay 30. Kay inigawan adto na ta mag-raffle. Ini ka October 1 anha na ta mo hatag anha na ta magpili og kinsay makadawat sa ating mga prizes. Okay? Hinamdumi ninyo ha? Hinamdumi ba dyan ninyo? October 30 ra tama nagatong submission sa ato ang entry. Mao toy inyong buhaton katong ang ipang-ingon ganina para maapil mo dapat buhaton ti ninyo sa di pa mo abot og September 30 kay
Inig kawan ana nang i-finalize, paspas na nag-finalize para inig kahapon danang October 1 or gabi aha nang ma-announce ukin sa tong mga swerte nga napili katong mga swerte nga kapalaran. So guys, paspasin ninyo kay officially today magsugod ang pag-submit sa ato ang pag-giveaway. So maora to guys, unta nakasabot mo sa ato ang mechanics og naay di makasabot, comment lamang gihapon mo ubos kay ha mong paningkamutan nga maripla dyan mo. Daghang salamat once again. This is Flora Mi Buholana and salamat kaadto sa tanan-tanang suporta. Thank you so much in that road to 100,000 subscribers na tadari sa YouTube. Thank you. Bye-bye and I will see you on my next vlog.